Miabot na ang kasaulugan sa pan nga walay patubo. Karong adlaw, uban sa sermon nga giuluhan, ang espiritu sa kasaulugan sa pan nga walay patubo, atong tun-an ang pulong sa Dios. Ang kasaulugan sa pan nga walay patubo, mahimong isipon nga kasaulugan sa pag-antos. Sa yanong pagkasulti, kini ang adlaw sa diyang gilansang si Jesus sa krus. Sa pagpamalandong sa paglansang kang Kristo ug sa iyang masakripisyong kinabuhi, kinahanglang mamalandong kita sa atong mga sala, maghinulsol ug magsaulog niining kasaulugan uban ang panghunahuna sa pag-ambit sa pag-antos ni Kristo. Pinaagi sa Biblia, atong hibaluan kung sa unsang paagi ang kasaulugan sa pan nga walay patubo naglangkob sa espiritu ni Kristo. Ang debosyon, sakripisyo o gugma sa paghatag sa iyang kinabuhi aron sa pagluwas sa katawhan. Dugang pa, kinahanglan natong ipaambit kining gugma sa mga kapamilya sa Sion, sa atong mga silingan ug sa katawhan. Adunay mga tulumanon sa pagsimba sa daang kasabutan ug mga pagtulunan sa bagong kasabutan. Mahitungod niini nga kasaulugan, apan karon atong tutukan ang espiritu sa sakripisyo sa Dios niini nga kasaulugan. Atong tan-awon ang Matthew chapter 26 verse 47. Nahitabo kini 2,000 ka tuig ang milabay sa samang adlaw, ang kasaulugan sa pan nga walay patubo. Atong tanaw ng verse 47. Samtang nagsulti pa si Jesus, miabot si Judas nga usa sa napulog duha ka tinun-an uban na daghang tawo nga nagdalag mga espada ug mga puspos. Sinugo sila sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga namunuan sa mga Hudyo. Ang traidor naghatag kanila og usa ka ilhanan, ang tawo nga akong hagkan mao ang inyong gipangita, dakpa siya. Unya miduol dayon si Judas kang Hesus ug miingon, magtutudlo, ang kalinaw maguban kanimo og gihagkan niya si Jesus. Si Jesus mitubag, higala, buhata dayon ang buot mong buhaton. Unya miduol sila kang Hesus og ila siyang gidakop. 2,000 ka tuig ang milabay. Si Jesus mianhi nining kalibutana aron sa pagluwas sa katawhan. Walay bisan unsa alang sa iyang kaugalingong kaayuhan, apan mipili siya sa pagsulob sa unod aron luwason ang iyang mga anak. Gibiyaan ni Jesus ang tanang himaya sa langit, ug bisan ang iyang trono, ug mianhi nining kalibutana aron sa pagluwas sa mga makasasala. Bisan pa niyana, tanawa kung giunsa pagtagad sa langit ng mga makasasala nga nanginanghanlan og kaluwasan, ang Dios nga mianhi aron luwason sila. Wala sila magduha-duha sa pagtraidor kaniya. Nagplano sila sa pagdakop kang Hesus. Klaro kini nga na-record sa libro sa Matthew. Mupadayon kita sa verse 56. Atong tanaw ng verse 56. Apan kining tanan nahitabo aron matuman ang gisulat sa mga propeta diha sa kasulatan. Unya mibiya kaniya ang tanang tinun-an og nanagan. Taliwala sa mga tinun-an nga misunod kang Hesus ngadto sa bungtod sa mga olibo. Usa ang naglaraw sa pagtugyan kang Hesus alang sa 30 kasalapi nga sinsilyo. Ug dili lang kana, ang ubang mga tinun-an nga misaad sa pagsunod kaniya hangtod sa katapusan, mibiya kang Hesus og nanagan. Mianhi siya niining kalibutana aron lamang sa pagpasaylo sa atong mga sala ug pagluwas kanato. Apan si Jesus nakasinati o kasakit sa diyang mianhi siya dinhi sa kalibutan, 2,000 ka tuig ang milabay. Atong tanaw ng Matthew chapter 26 verse 62.
Mitindog ang Pangulong Pari ug mingon kang Hesus, wala ka ba ikatubag niining sumbong bato kanimo? Apan wala mo tubag si Hesus. Busa ang Pangulong Pari misulti pag-usab kaniya. Sa ngalan sa Dios nga buhi, papanumpaon ko ikaw. Sultihi kami kung ikaw mauba ang Mesiyas, ang anak sa Dios. Si Hesus mitubag kaniya, gisulti nimo. Apan sultihan ko kamong tanan. Sukad karon, makita ninyo ang anak sa tao nga naglingkod sa tuo sa labing makakagahom sa tanan ug muanhi sinapnay sa mga panganod sa langit. Sa pagkabati niya niini, gigisi sa Pangulong Pari ang iyang bisti og miingon, dakong pasipala. Wala na kita magkinahanglan pagdugang mga saksi, dinhi karon nadungog ninyo ang iyang pagpasipala. Unsa inyong hunahuna? Og sila mitubag, sad-an siya kinahanglan patyon. Unya giludan nilang iyang naong o gibunalan nila siya. Kadtong misagpa kaniya miingon, tag-ana Mesiyas kung kinsay nagsagpa nimo. Palihog tan-awa ang gibuhat niadtong mga nanginahanglan og kaluwasan. Ang usa mitugyan kang Hesus ngadto sa kamot siyang mga kaaway alang sa salapi. Samtang ang ubang mga tinun-an nga adunay untay labing dako nga pagtuo, mibiya kang Hesus. Nagunahuna lamang silang malisod nga kahimtang. Mao kini ang atong kinaiya. Kinahanglang mamalandong kita sa atong kaugalingon. Ug sa Dios nga mianhi aron luwason kita, pinaagi sa espiritu niini nga kasaulugan. Mupadayon kita sa chapter 26 verse 69. Sa verse 69 kini naisulat, si Pedro naglingkod sa gawas dito sa hawanan, sa diya nga usa sa mga sulugong babayi sa Pangulong Pari midol kaniya og miingon, ikaw, kauban ka usab ni Hesus nga taga Galilea. Apan sa tubangan nilang tanan, gilimod di Pedro nga nangingon, wala ako masayod sa imong gipanulti. Ug migula siya sa ganghaan. Unya may laing sulugong babae nga nakakita kaniya ug miingon sa mga tao didto, kining tawhana kauban ni Hesus nga taga Nazaret. Apan gilimod kini pag-usab ni Pedro, ipanumpa ko nga wala ako makailan niya ng tawhana. Wala madugay ang mga tao nga nagbarog didto miduol kang Pedro ug miingon, sigurado gyud nga usa ka usab sa mga kauban ni Hesus. Mailhan kayo sa imong sinultian. Unya nanumpa si Pedro, silutan paunta ako sa Dios kung namakak ako. Wala ako makailan niya ng tawhana. Unya mitoktugaok dayon ang usa ka manok. Ug nahinumdum si Pedro sa giingon ni Hesus kaniya, sa dili pa mutoktugaok ang manok, katulo mo na ako ilimod. Migula si Pedro ug mihilak sa hilabiyang kaguol. Bisan si Pedro milimod kang Kristo nga miingon, wala ako makaila kang Hesus. Katulo siya gilimod kang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo. Bisan si Pedro nga adunay labing dako nga pagtuo, milimod kang Hesus sa makatulo. Si Judas Iscariote mitraidor kang Hesus sa 30 ka pirasong plata. Tanawa usab kung giunsa sa ubang mga tinun-an nga suod kaniya ug pagpanagan. Kinahanglang ikonsidera nato ang pailob nga gipakita ni Amahan sa maong mga kahimtang. Miani ang Dios niining kalibutan na aron hatagan silang kaluwasan, gibiyaan ang iyang himaya sa langit, bisan ang iyang trono, apan giunsa nila pagtagad ang ilang manluluwas. Palihog tanawa kini nga butang ug pamalandungi kini. Gihimo sa katawan ang maong masupilong mga buhat. Mupadayon kita sa Matthew chapter 27 verse 21. Atong tanaw ng chapter 27 verse 21. Unya nangutana pag-usab ang gobernador kanila, kinsa manining duha ang inyong gusto nga akong buhian? Sila mitubag, si Barabas. Si Pilato nangutana kanila, unya unsa may akong buhaton kang Hesus nga ginganlag Mesiyas? Silang tanan nanubag, ilansang sa krus. Unsa may iyang sala? Nangutana si Pilato. Apan sa makusog nga tingog naninggit sila, ilansang siya sa krus.
Sa pagkakita ni Pilato nga wala siya mahimo o malagmit mahitabo ang dakong kagubot, mikuha siyang tubig og nanghunaw at ubangan sa mga tao ug miingon, wala ako'y labot sa dugo niining tawhana, inyo kining gusto. Unya ang tanang mga tao nalubag kaniya, kami og ang among mga anak maoy datugi sa silot siyang dugo. Unya gibuhian ni Pilato si Barabas apan gipalatos niya si Jesus og gitugyan aron ilansang sa krus. May tungod sa manluluwas nga mianhi aron sa pagluwas kanila. Ang katauhan nagunahuna kaniya nga mas dautan pa kaysa sa usa ka tulisan. Naninggit sila, buhii ang tulisan apan ilansang si Jesus sa krus. Dugang panini, naninggit sila, kami og ang among mga anak maoy datugi sa silot siyang dugo. Huna-huna ang kasing-kasing sa Dios, samtang naminaw sa ilang daotang mga pulong, 2,000 katuig ang milabay. Mianhi siya niining kalibutana aron sa pagluwas kanila ug sa paghatag sa kanila sa kapasaluan sa mga sala. Bisan pa niyana, ang mga tinun-an sama ni Pedro, kinsa adunay lig-on nga pagtuo, og si Judas Iscariote nga usa sa napulog duha nakahimo sa maong mapintas nga mga buhat. Dugang pa, ang mga Israelita nga nagulat sa Dios, namugos nga ilansang sa krus si Jesus imbis nga ang tulisan. Sila misinggit nga sila ug ang ilang mga kaliwat mao'y mudala sa silot sa dugo ni Jesus. Kini ang matang sa pagtagad nga giantos ni Kristo karong adlaw. Apan, gikan sa verse 27, atong makita nga si Jesus naluoy kanila, ug sa hilom nagpas-an sa ilang mga palas-anon. Atong tanawon ang verse 27. Unya, gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa palasyo ni Pilato nga gobernador ug didto gialirungan siya sa mga sundalo. Gihibuan nila si Jesus sa iyang bisti ug gisuluban sa bisting dagtong pula ug naghimo sila korona gikan sa mga sangang tunokon ug gipahaom nila kini sa iyang ulo. Gipakuptan nila sa iyang tuong kamot ang usa ka bugang, nang luhod sila sa iyang atubangan ug gibugal-bugalan siya. Miingon sila, mabuhi ang hari sa mga Hudyo. Unya gilud-an nila siya ug gikuha nila ang lipak ug gibunal sa iyang ulo. Human nila bugal-bugali si Jesus, gihukasan nila siya sa bisting dagtong pula ug gisuluban sa iyang kaugalingong bisti. Unya gidala sa gawas aron ilansang sa krus. Samtang tagsa-tagsa ninyo kining gisusi. Hunaw-na kung unsang inyong bation kung ang inyong pisikal nga amahan magantos tungod sa mga sala nga wala niya buhata. Dili maagwanta ang pagtan-aw niini. Ang pagsaksi niini nga pagbiyay-biyay makapangutana ni bisan kinsa sa ilang kaugalingon, paunsa man kini nahitabo. Apan sa diyang atong maamguhan nga kini nahitabo tungod sa atong mga sala. Kinahanglan natong pangutana ng atong kaugalingon nining pangutana, unsa dapat atong panghuna-huna karong adlaw. Miani siya dinhi sa kalibutan aron luwason ang katawhan nga gitagana sa impyerno. Apan giubuan nila siya sa iyang mga bisti. Gipasuot og korona gikan sa mga sangang tunokon, gipakuptan sa iyang tuong kamot og bugang, giluhudan sa iyang atubangan o gibulbugalan siya. Giludan nila siya o gibunala ng iyang ulo gamit ang bugang nga miingon, mabuhi ang hari sa mga Hudyo. Sa basahon ni Matthew chapter 27, atong makita kung giunsa sa katawhan og pagpahamtang og insulto sa Dios. Apan giantos niya kini sama sa karnero nga nagpakahilom. Mapailubon siya. Wala siya mipakita kasuko batok kanila. Mopadayon kita pinagi sa pagtanaw sa chapter 27 verse 32. Sa ilang pagpanggula sa syudad,
Sugatan nila ang usa ka tawo nga ginganlang Simon nga taga Cirene ug gipugos nila siya sa pagpasan sa krus ni Hesus. Tungod kay ang kabugat sa krus, hilabihan kabugat alang kang Hesus nga pas-anon, nakakita ang mga Romano sundalo ug tawo nga taga Cirene alang sa pagpasan sa krus puli kaniya. Kini nagpakita sa kagrabe sa sitwasyon. Sa matag higayon, nga akong yunahuna ang mga panghitabo sa kasaulugan sa pan nga walay patubo, kini nagpahinumdum kanako kung paunsa nagantos si Hesus aron luwason kita. Bisag dili nato mapasidunggan sa hustong paagi ang mahimayaong Dios sumala sa angay kaniya, ang katawhan nagmaltrato pa kaniya nga mas labi pa kaysa usa ka tulisan. Nasaksihan niya ang mga tinunan nga mitraidor kaniya, milimod kaniya, ug mibiya kaniya aron lamang luwason ang ilang kaugalingong mga kinabuhi. Ang mga tawo naninggit kang Hesus nga mamatay. Nagtanyag nga mosalo sa silot sa ilang mga sala, apan ang Dios milantaw kanila, uban ang mga mata nga puno sa kaluoy. Kini nagpakita sa iyang hilabihang grasya ug gugma nga angay natong hinumdumon aron makadawat sa espiritu sa kasaulugan sa pan nga walay patubo. Busa si Hesus mihangyo sa mga tawo nga nagtuo sa Dios. Atong ablihan ang Matthew chapter 16. Matthew chapter 16 verse 24. Unya miingon si Hesus sa iyang mga tinunan, kung ang usa ka tawo buot mahimong akong tinunan, kinahanglang dili siya magtuman sa iyang kaugalingon. Pas-anon niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Ang krus nagsimbolo sa pag-antos. Iyang gipasabot ang gustong mosunod kanako, kinahanglang mopas-an sa mga pag-antos. Sa verse 25 si Hesus miingon, kay ang gusto magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. Siya miingon, pas-an ang inyong krus ug sunod kanako, ngadto sa walay katapusang gingharian sa langit. Isalikway inyong pagkamahitason, pas-an ang inyong krus ug sunod kanako uban ang bugtong katuyuan sa pagluwas sa katawhan. Mao kini ang espiritu sa kasaulugan sa pan nga walay patubo. Bisan tuod mianhi siya niining kalibutana, uban sa maayong katuyuan sa pagluwas sa katawhan, ang katawhan mibugal-bugal, mibiyay-biyay, ug milutos kaniya. Gipakita sa Biblia kung giunsa nila pagtalikod kang Kristo nga mianhi aron luwason sila. Bisan pa niya na makita nato nga si Kristo nagpakahilom sama sa karnero at tubangan sa mualot kaniya. Unya, unsa nga dalan atong makatunan gikan sa kinabuhi ni Kristo? Atong ablihan ang 1 Peter chapter 4. Atong tanawon ang 1 Peter chapter 4 verse 13. Paglipay hinuon nga nakaambit kamo sa mga pag-antos ni Kristo, aron magmalipayon kamo inigpadayag na sa iyang himaya. Bulahan kamo kung gipakaulawan kamo tungod sa inyong pagsunod kang Kristo, kay kini nagpasabot lamang nga ang mahimayaong espiritu, ang espiritu sa Dios, anaa kaninyo. Kinahanglan nga walay usa kaninyo nga magantos tungod kay siya mamumuno o kawatan o malapason sa balaod o hilabtanon sa uban. Apan kung kamo nag-antos tungod sa inyong pagkakristohanon, ayaw ninyo ikaulaw kini.
Pasalamati hinuon ninyo ang Dios nga kamo nga mga Kristohanon. Bisan tuod si Kristo miyan hinihining kalibutan na aron sa paghatag sa iyang maayong kabubuton. Gimaltrato noon siya niadtong nanginahanglan sa iyang grasya. 그 선하신 뜻을 가지신 그리스도를 또 대했던 사실들을 우리가 바라보게 된다면 우리가 Kinahanglan natong hinumduman paunsa gilakaw ni Amahan ang malisod nga dalan sa ebanghelyo alang kanato. 입장에 Sa matag higayon nga mag-atubang kita og malisod nga mga kahimtang samtang nag-ambit sa mayong balita sa katawhan. Kinahanglan usab natong palundungan ang sakripisyo ni Inahan. 그 모든 일들 Nagtuo nga kinahanglan makabaton kitag pailob sa tanang niining mga pagsulay. 줄 믿습니다. 베드로서 Atong tanawon ang 1 Peter chapter 2 verse 18. 함께 보겠습니다. Kamong mga sulugoon, kinahanglan magmasinugtanon ug magmatinahuron sa inyong mga agalon. Dili lamang sa mga maluluyon ug maayo, dili sa mga madaog-daogon usab. Kamo panalanginan sa Dios kung tungod kaniya inyong antuson ng mga pagdaog-daog. Kay dalaygon ba kung mag-antos kamo sa kastigo nga angay kaninyo, tungod kay nakabuhat kamog dautan? Dili gayud. Apan kung giantos ninyo ang mga pagdaog-daog, bisan pa sa inyong pagbuhat sa maayo, panalanginan kamo sa Dios tungod niini. Gitawag kamo sa Dios aron mag-antos, kay si Kristo nag-antos man tungod kaninyo ug naghatag kaninyong panig-ingnan aron inyong sundon. Wala siya makasala o mamakak. Sa diyang gibugal-bugalan siya, wala siya mobalos sa pagbugal-bugal. Sa diyang gisakit siya, wala siya manghulga. Gisalay Ginoon niya ang tanan ngadto sa Dios, ang matarong nga maghuhukom. Didto sa krus, gidala ni Kristo diya sa iyang lawas ang tanantang mga sala, aron dili na kita magpakasala, kun dili magkinabuhi na nga matarong. Pinagi sa iyang mga samad, nangaayo kamo. Kamo kaniadto sama sa mga karnero nga nangasaag. Apan karon gidala kamo pagbalik, aron magsunod sa magbalantay ug tigatiman sa inyong mga kalag. Karong adlaw, ang espiritu sa kasaulugan sa pan nga walay patubo naglangkob niining pagtulunan nga gihatag sa 1 Peter chapter 2. Samtang nagkinabuhi kita ingong mga Kristohanon, nagatubang kita og lain-laing mga pagsulay, pagbutang-butang ug kalisdanan. Nagpamatuod kita mahitungod sa kaluwasan ug nagsangyaw sa ebanghelyo niadtong anaa sa atong palibot uban sa maayong katuyuan. Apan usahay sila motagad kanato nga mas dautan pa kaysa mga tulisan. Usahay uban sa pagbutang-butang ug pagbiyay-biyay. Aniya usab ang atong hinugugma nga mga miyembro sa atong palibot. Usahay bisan taliwala sa atong mga miyembro, makasinati kita og mga dili komportableng sitwasyon. Sa matag higayon nga may tabo kini, hunaw-naon nato pag-una ang pag-anto sa langitong Amahan ug pangutan-on ang atong kaugalingon. Angay ba nako siyang balusan og kadaot o buntogon nako ang dautan pinagi sa maayo? Sa pagbuhat niini, makahimo kita sa pagsunod sa Dios ug sa katapusan mahuman ang buhat sa ebanghelyo. Kung magatubang kita og dautan og dili matarong nga binuhatan, makabalos kita sa lain-laing paagi. Angay ba nako siyang balusan og gugma? O balusan nako siya og kasakit ug pag-antos? Dagang mga paagi, apan adunay dalan nga gipakita kanato ang Dios. Buntuga ang dautan, pinaagi sa maayo. Nagtudlo siya kanato sa pagbuntog sa dautan, pinaagi sa mas halandong nga matang sa kaayo. Huna-huna ang kinabuhi ni Kristo, nga miyan hinining kalibutan na ug nag-anto sa maong mga kalisod aron luwason kita. Walay rason nga kinahanglan siyang ilansang sa krus. Diyos lakon ug bangkaw, uy palatos. Apan ay sulat sa Biblia sa basahon ni Isayas, tungod kadto sa inyong pagkadautan ug sa inyong mga sala.
이 같은 Gipaantos nato siya niini nga kasakit. 장본인들이 우리들입니다. 그렇다면 Busa, 우리도 우리의 어떤 kinahanglan makasubay kita sa dalan sa pag-antos ni Kristo ug moagwanta sa mong pag-antos hangtod sa katapusan. 인내할 줄 알고 또 견뎌낼 줄 알고 Kinahanglan natong hunahunaon si amahan nag-antos pag-ayo ug si inahan miagi niining hilabihang kalisod uban sa ingon nga matahom nga espiritu. 아름다운 어떤 정신을 가지고 Kinahanglan buntogon nato ang dautan, pinaagi sa mayo ug dili sa dautan. 이겨낼 줄 아는 Nagtuo ako nga kon buhaton nato kini. Kumpletoon sa Dios ang buluhaton sa ebanghelyo bisan karon. Sa atong kinabuhi, adunay daghang dili makapahimuot nga mga kahimtang. 참 많이 찾아옵니다. 그런 불편한 Kung mag-atubang kita sa ingon nga dili komportabling kahimtang, 그때 atong hunahunaon ang krus sa Dios. 십자가를 한번 생각해 봅시다. Atong hunahunaon paunsa kita makabaton sa espiritu sa kasaulugan sa pan nga walay patubo. 한번 깨우치고 Kung kano sa agilansang siya sa krus 그리스도의 ug 고난에 makig-ambit sa iyang pag-antos. 돼야 되겠고, 그리스도의 고난을 Naghangyo ako 따라갈 줄 nga musunod kamo sa mga tunob sa pag-antos ni Kristo. 다 되어 주시기를 부탁을 드리겠습니다. Kung makatubang kita og dili komportabling kahimtang, kinahanglang maayo ang atong balos. 를 잘해야 되겠습니다. Kung adunay hasol nga panghitabo, angay natong hinumdumon ang espiritu sa kasaulugan sa pan nga walay patubo ug pahinumduman ang atong kaugalingon. Angay ba na akong balusan ang dautan og kadaot o buntogon na ako ang dautan pinaagi sa maayo? Nang hinaot nga kita makasunod sa mga tunob sa Dios uban ang daghang mga pag-ampo aron makadungog kita sa Dios nga moingon kanato maayo ang imong gibuhat. Gusto na kong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.